Mga kaigsunan o mga kaigalaan, kumusta o maayong hapon sa kaninyong tanan karon nga nagasunod nining tuura, nining mga langitong lamdag sa kinabuhi nga gidubana kini sa pagtulunang PBCM ng Philippine Benevolent Christian Missionaries Association o Mercy Incorporated. Ug kini karon si Brother Samuel Montemayor padayon gyapon ninyo nga magadapit kanunay nining tungora sa inyo nasab nga pagpatalingog niining maong tulumanon nga mo'y makatod kanato sa kaluwasan kung kini pagadawaton man sa tao tungod kay kini mo man ang gitudlo ni Master ug padayon usab kini nga among ipanudlo nga na kaninyo aron sa tuyog tinguha makabaton kamo sa matuod nga pag-alagad sa Dios. O kumusta na lang kanyong tanan mga kaigsunan no nga nagasunod nining maong programa sa DYLA. Mabati ninyo kini kanunay sa oras alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kahaponon sa adlaw kana nga Domingo. Ug ingon usab sa uban nga dapit sama sa Cagayan de Oro City sa Idiquisquio padayon kana nga mabati sa oras alas 12 alauna sa DXQ ni sa Teleregio sa Cagayan de Oro City. O sa uban nga dapit padayon usab kana nato nga mabati no sa sanglit ang atong programa mikabat man ni sa 35 na ka mga radio station ang nasudlan nining pinagi nining mga langitong lamdag sa kinabuhi sa tuyog tinguha nga mahibaloan sa mga tao ang doktrina nga gibarugan sa pagtulon ang PBCM nga nianak kani nagpamatuod sa katulong dapit sa panahon sa pagpangalagad nga diin diya dapit sa katumanan sa Espiritu Santo nga natuman kana sa magtutudlo Divine Master Tomas E. Eugenio Sr. O sa pagmusta diay sa tanan nga mga kaigsunan dinhi sa Visayas area sa atong chapter Mr. and Mrs. Chupilo Sibilia o ato diay gipaabot ang mga kanang greetings no sa akong ugangan si Mrs. Lita Sibilia sa iyang pagsaulog sa birthday niya nga anibersaryo ron karong adlaw siyang birthday. Happy birthday dia Mama Lita Sibilia. Og inguman sa mga kaigsuonan no diya sa Tipulo nila ni Sister Ivy og Janice musta og mayong hapon og nila ni Sister Marigunia sa Kasuntingan, Mandawi. May gyapon hapon nila ni Brother Nazar Guardiana. Mayong hapon gyapon kanimo Brad ni Brad Bubot Panta og ni Sister Lucy Panta diya sa Konsolasyon. Mayong pagpatilinghog mga kaigsunan diya. Og yung manusab dito sa may Katarma no uno sa atong igsoon si Brother Manolito Duroy og sa mga pamilya niya karon nga nagpatalingog og nguman usab dito dapit sa Bugo sa atong chapter nga gipanguluan ni chapter president Junilo Pintulan og sa embay si Brother Berto Inot may hapon og sa mga miyembro diya nga tanan. Og nguman usab sa Carmen Bohol sa mga kaigsunan diya nga atong chapter sa Monte Suerte Bohol ni Brother Ibino og ni Brother Gregorio Painagan uban sa mga miyembro diya nga tanan. Og sa tanan nga mga kaigsunan og dito dapit labi na dito dapit sa atong compound sa atong main office sa San Antonio Hasaan Misamis Oriental sa BCM compound nga naa diya atong executive at the same time mo atong chief minister si Reverend Charlie Eugenio uban sa iyang kapikas kinabuhi si Madam Gaga og sa atong mga kaigsunan nga mga ministro o mga membro diya nga tanan mayong hapon kaniyong tanan mga kaigsunan. Og ani pa ihatag ko pa sa lain nga alagad magapangmusta usab siya nga na kanina. Kumusta og may hapon kanatong tanan kiniusab ang inyong igsoon si Brother Cesar Patio.
magkikuban gapon ini nga atong programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries o akong gipanginaot nga ang tanan nga mga tigpaminawan o usab ang ato ang mga viewers o yung sa naglantaw sa Facebook. Kumusta ka ninyo? O manghinaot kami nga anak kamo sa kabaskog sa lawas aron nga kanama inyo magamit sa pagsunod ini atong programa mga lingitong lamdag sa kinabuhi nga diin usagdahan gi panguluhan kini sa lingiton nga magtutudlo Divine Master Tomas Eugenio Sr. O kumusta na lang sa tanan nga mga kaigsuonan diha dapit sa San Antonio diha sa Palasyo. Kumusta ilabi na kang Reverend nga tuang Executive Vice President uban usab sa iyang pamilya uban usab Madam Gaga o sa tanan usab nga mga ministro o mga magwali nga nakaron diha. Kumusta ka ninyo mga brother o sa tanan usab nga magkaigsuonan diha mga brother and sister. Kumusta ka ninyo o ilabi na usab diha dapit sa dinidapit sa ato ang nasod sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Kumusta ka ninyong tanan mga kaigsuonan o ilabi na usab diha dapit sa gawas sa nasod na matay mga kaigsuonan sa biha nga nanarbaho mga OFW. Kumusta usab ka ninyong tanan o dili na lang sa paglangan no atong hisgutan kini Brad Sam ato na maghisgutan atong miaging Domingo ang kabahin may tungod sa ginangatan sa atong kalibutan no o di na nato masabot daghang mga kataladman na mga linog baha na ang gubat na mga sakit o uban pa nga natagamtaman sa mga katawhan sa nasod sa Pilipinas dili lamang kundi usab dito sa gawas sa nasod kay kana tuman kana sa ipahayag sa magtutudlo nga moatubang gayud kita og madagkong mga kataladman usa natuman ang mga prediction sa atong langiton nga magtutudlo nga naagyud kita nagsagubang sa mga kalistanan sa tibuok nga kalibutan dili lamang dinhi sa atong nasod kundi dili usab sa tibuok nga kalibutan. Bueno magpalain kita Brad Sam tungod kay doon naman po'y mga pagtulunan karon no nga nagtuo sila nga naay relihiyon ang uban pod nga mga pundok usab sa inuntan nagdala lugar sa pagtulunan nga di pod sila motuo nga naay relihiyon. Unya duha ang ato ang pagaisgutan karon kining pagkasinugo. Ang Dios kung atong hisgutan kanhi sa unang kapanhonan. Panahon sa Israel kay nabahin man ta sa tutulo. Amahan panahon sa kang Jehovah, panahon sa kang Moises, kang Isaac, kang Abraham, kang Jacob, kang Isaias, kang Jeremias ug uban pa nga mga propeta. Mao kadto sila ang unang katawhan nga gitawag katong Israel. Ang katawang Israel sila ang sinugo. Dunay nagsugo. Kinsa ang nagsugo sa katawhang Israel mao ang ilang giila nga Dios mao ang atong Ginoong Jehova nga gitawag og amahan. Sa ikaduhang panahon usab doon nagapoy sinugo ang atong Ginoong Hesukristo. Kinsa na ang iyang sinugo dili kadtong mga Israelinhon kundi mao kadtong bag-ong natawag ang mga apostoles. Mao kadto sila ang gitawag sa ikaduhang panahon. Sa katulong panahon usab Brad Sam, ang Espiritu Santo usab nagtawag. Dunay mga katawhan nga iyahang gihimong kasangkapan aron sa pagwali sa may balita usab sa Espiritu Santo. Mao kini karon ang atong sayron kay niya naman kita sa katulong panahon sa Espiritu Santo. Kinsa ba ang tinuod nga sinugo? Og ang tinuod nga sinugo nagdala ba usab kini og relihiyon? Kay dunay mga pagtulunan karon nga wala ko daw kunoy relihiyon nga makaluwas. O wala gyud po kunoy mabasa sa Biblia nga pulong relihiyon. Mao kini karon ang atong paghisgutan ba sa tinuod ba ang gisulti sa ubang mga pundo karon kini gipahinungod na mo ni nato mga pagtulunan karon nga di mo tuo og relihiyon. Nagpataka lang ba og pagsabot-sabot kay lagi pod
ang ilaha pong mga magtutudlo o trupod nga nasayop, natural nga ikaw membro, sayop gani ng imong pangulo, sabot na ikaw nga membro lang. Nga nagtuo ka, ug unsay gisulti sa imuhang magtutudlo, natural nga ikaw membro sab ni anang pundo ka, ha? Sayop gani ang nagtudlo, samot na noon ang naminaw ang gitudloan. Pusa, ingon ini ang ato ang pag-hisgutan karon Brad Sam. Nanon sa ba ang mga pagpasidaan, Brad Sam, sa Biblia? Naabay ato ang gipakita sa Biblia, ha? Sumala sa Ecclesiastes, Brad Sam, sayang Kapitulo 7, versikulo 27, unsa ba'y gipahayag sa Biblia? Ha? Mayo tingali imong basahon, Brad Sam, ang maong unang sitas, ang Ecclesiastes Kapitulo 7, versikulo 27, unsay imong mabasa diha? Aniya Brad Cesar, basahon taning sitas nga imong gihisgutan, no? Kung unsa ang nakasulat niini sumala sa atong pagabasahon ingon niini. Sa Ecclesiastes sayang Kapitulo 7, versikulo 27, inyong patalingugan mga kaigsuunan. Aniya karon kinihing kaplagan ko, nagaingon ang magwawali sa pagtulotimbang sa usa ka butang sunod sa usa aron sa pagsusi sa hinungdan. Busa sa atong natagad Cesar nga dunay pagtulotimbang nga dunay magwawali nga kaplagan nga magtululotimbang. Kinanglan nga dunay pagtulotimbang ang usag-usa, Brad Sam. Usag sa iyang mga ipanghimo. Oo. Magtulotimbang nga magwali unya sa usag-usa daw kabutang sunod sa usa ug aron sa pagsusi sa maong mga hinungdan. Atong ipayag nga matud pa sa magwawali kinahanglan magtulotimbang bataba isig usa nato kita magpataka og totoo. Mao na ang buti pasabotin ha nga dunay pagtulotimbang sa isig usa matud pa sa magwawali. Karon kay do na maday pagtulotimbang. Ha? Kini ratsada naman ni Brad Sam. Ratsada na ni karon. Karon kay do na may pagtulotimbang sa matag usa kanato. Ngano man nga do na gyoy pagtulotimbang. Tungod Brad Sam sa imong mabasa sa ikaduhang Korinto nganong naagi pagtulotimbang. Basa Brad Sam ang ikaduhang Korinto kapitulo 11 bersikulo 12 ug 15. Nganong dunay pagtulotimbang kay unsa ba day gipakita sa Biblia Brad Sam? Aniya Brad Cesar kung ngano nga dunay pagtulotimbang matud pas gisulti lugar sa magwawali. Magwali usa may hinungdan nga ngano nga dunay pagtulotimbang nga paghimuon niya sa unang Korinto ikaduhang Korinto sa ikaduhang Korinto sa iyang 11 kapitulo 11 versikulo 12 kaigsunan versikulo 12 ngadto sa 15 matud sa 15 ang atong pagabasahon matud pa dinhi sa versikulo 12 sugod. Ug ang akong ginabuhat karon, akong padayunan sa pagbuhat, aron akong maputol ang kahigayunan sa mga taong naninguha sa kahigayunan sa pagkakita sa ilang kaugalingon nga may sama kanamo. Labot pa sa mga butang nga ilang inapasigarbo. 13. Matud pas berskulito kay ang maong mga tao gisgutan nila nga maoy mga apostolis nga mini nga magabuhat nga malimbungon nga nagatakuban sa ilang kaugalingon ingon nga mga apostolis ni Kristo ug kini dili hinuon ikahibulong matud pa kay bisan gani si Satanas nagatakuban man sa iyang kaugalingon ingon nga manulunda sa kahayag sa 15 dili ikahibulong kung ang iyang mga sulugoon pagatakuban usab sa ilang kaugalingon ingon nga mga ministro sa pagkamatarong ang ilang dangatan may sibo raw niya sa ilang mga binuhatan. Sa unsa deng paagi ngano nga dunay pagtulotimbang ang matag usa matud pa sa magwawali? Tungod kay duna daw gipakita sa Biblia pahayagan ni Apostol Pablo kay duna day mga tao, kay maong mga tao, maoy mga apostolis nga mini. Magbubuhat nga malimbungon, nga nagtakuban sa ilang kaugalingon, ingon nga mga apostolis ni Kristo. Nabay mga mini ba nga
gitawag og mga apostolis kunuhay. Nga kunuhay sila apostolis sa atong Ginoong Hesukristo, nya giingon dayon diri sa 15 busa dili ikahibulong kung ang iyang mga sulugoon magatakuban usab sa ilang kaugalingon, ingon nga mga ministro sa pagkamatarong ang ilang dangatan daw may sibo ra unya sa ilang mga binuhatan. So doon na mga miniday nga mga apostolis magpakungwari ba nga magtutudlo kunuhay nagdala sila sa ngalan ni Kristo, pero ang giingon sa mga apostol mini na nganong mini man. Kaya wala man nagsugo, kay ang tinuod nga sinugo, doon na nagsugo. Ingon, ana, nga man, unsa pa'y dugang pahayag sa Biblia, nga nung dili kita magpataka karon kinanglan nga magtulutimbang ta, ang isig usa di ta patakag totoo. Kay nga man, doon na gipahayag sa Biblia, sa ato mabasa din ni sa unang Juan, sa iyang kapitulo 4, versikulo 1, nagpasidaan ang Biblia. Unsa ba'y gipasidaan sa Biblia, giingon, mga hinigugma, ayaw ninyo pagtuhoy ang tanang espiritu, hinuno asulay ninyo ang mga espiritu sa pagsuta kung sila iya ba sa Diyos, kay daghan ang mga mini nga mga propeta nga nanagpanungha sa kalibutan. So nganong dili gyud ay nato diretso ta mo tuo, dapat kita dunay pagtulutimbang tungod kay naa ay magpaka-apostolis ni Kristo. Sinugo daw silang Kristo. Unya ang giingon pa gyud sa Biblia, ha? Nga mga hinigugma ayaw ninyo pagtuhoy ang tanang espiritu, kanibang mga pagtulunan karon ba? Unya ang buhat to dahil kinahanglan sulayan nato na sila ang maong espiritu sa pagsuta kung kanaiya ba sa Dios. Kay daghan daw nga mga mini nga propeta, ang uban pa angkon nga propeta nga nanagpanungha sa kalibutan. So ingon ana Brad Sam nga ang giingon gipasidaan sa Biblia nga dili di ay dapat kita nga magtutuo kinahanglan atong tulutimbangon ang mga magwawali niining atong kapanahonan karon tungod kay naay nagpaka mini nga apostolis. Karon ang ato namang isunod Brad Sam sa pagpakita ngadto sa inuntang mga katawhan. Kay dili man di ay basta-basta lang ta. Kay unsa ba di ay ang ato ang makitang pahayag sa Biblia? Ha? Ato ning sayron kung unsa ba ang dugang nga gipakita sa Biblia. Naabay mabasa Brad Sam nga doon na mga tao nga mga manununtok. Episo 5:6 Brad Sam aron atong ipakita gyud kay kining atong panahon karon mura pug tinuod po ni mga magwawali kunuhay, pero sa Biblia ba doon na ba gyud gipakita nga doon na gyud mga manununtok? Naagyo gipakita Brad Cesar nga mga manununto kay gisgutan ko na nga matud pa kinanglang dunay pagtulutimbang sa usag-usa kun kana nga gipanudlo kun kana ang ibang pagadawaton sa tao tud kay matud pa sa igibasa nato nga ipasusi man tud kay kana daghan mang ni dala lugar mutungha nga mga mini nga mga magwawali nga matud pa nagtakuban usab siya ingon nga manulunda sa kahayag. Magpaka-apostolis po ni Kristo po. Magpaka-apostolis ni Kristo. Basta mo unay kinahanglan nga tulog timbangon nimo. Unya sa gipangutanan ni Brad Cesar kung matud pa sa atong pagabasahon niya giisgutan niya sa Episo sa iyang kapitulo 5 versikulo 6 nga dunabay mga tao nga mga manununto niya naakayo niya sa versikulo 6 inyong patalingugan. Ayaw kamo patunto ni bisan kinsa pinaagi sa mga pangatarungan nga walay hinungdan. Kay tungod niini mga butanga ang kapungot sa Dios magaabot diha sa mga taong masupilon busa doon na gyud ay mga taong manununto. Brad Cesar mo da gani nga gisgutan sa Biblia nga matud pas magwawali nga kinalang adunay pagtulutimbang kung kana angay ba nimong dawaton kay dunay mga tao sad nga nagpatuo nga sila mga sinugo, pero sa atong gisgutan kana sila mga mini nga mga apostolis sungara pa sa atong nabasa busa itawag kana sila mga manununto sa Brad Cesar so wala sa kay nganong tawgo na sila manununto wag ko nagsugo nila, ha, nagbasa-basa lang sa Biblia bay mangutana ko nila kinala mo kasuko mangutana ko ninyo kamo mga pastor, mga ministro, uban pa nga mga nagwali sa Biblia. Kinsa may nagsugo ninyo, be? Kani, prangka ba?
Kami sa mong kaugalingon nga mga ministro na ay nagsugo na mo. Kinsa nagsugo na mo, ang among magtutulo, Divine Master Tomas Eugenio Sr. Nasaksihan na mo, nakita na mo sa duha na mo kamata, nahikap na mo. Ang pangutana ninyo, kamo karon nga naa ni anang nagkalain nga mga pagtulunan, kinsa ba'y nagsugo ninyo? Natural, may ingon yun mo si Kristo. Mangutana namin ninyo. Diin mo nagkita ni Kristo nga nahimo na mong sinugo ni Kristo kay naarabay pagpasidaan sa mga apostol. Dunay mga mini nga magdala og ngalan ni Kristo. Ha? Bikin sa man mo. Diin mo nakita ni Kristo nga nahimo ka ng sinugo. Kay kung ang Biblia may atong basihan Bradsam? Unsa ba day ang giingon sa Biblia sa Roma 9:11 Bradsam? Ay tingali imong i-ready ang Roma 9:11 kung atong hisgutan kining pagka magwawali kibali. Aniya Brad Cesar, basahon ta lugar kining Roma 9:11 sumala pa lugar sa imong giisgutan sa Biblia. Matod pa dinhi, matod pas bersikulo 11, bisan sa wala pa may mugso ang mga bata ug wala pa sila makahimog bisan unsa, maayo o dautan aron magapadayon ang katuyuan sa Dios sa pagpamili nga daan dili pinaagi sa buhat kunili pinaagi sa iyang pagtawag. Musa dunay mga pagpili nga daan sa Dios. Pinili ka kung ikaw magwali ka. Oo, tinuod ka na Brad Cesar. Dili pwede nga mangunay ka sa imong kaugalingon. Sama sa panahon sa atong Ginoong Kristo, sama sa panahon sa Israel. Kadto sila si Moises magwawali man to. Isa ang magwawali ni kauban pa si Aaron, si Isaias, si Jeremias, uban pa nga mga propeta. Mga sinugo to. Doon na Diyos ka nagsugo nila. Panahong Kristiyano po, doon na po'y sinugo si Kristo, mao to mga apostolis. Nya karon ning panahon na karon, kinsa man nagsugo ninyo, nakita mong Kristo? Ang gipasidaan sa Biblia, dili pwede nga magwali ka, kinahanglan pinili ka sa Dios. Ang Diyos mo ay nagtawag. Mismo si Kristo, kung nagdala ka sa ngalan ni Kristo, kinahanglan nga nagkita mong Kristo. Aron mahimo kang sinugo, kinahanglan nga pinili ka ni Kristo. Wagay kakakita sa anino ni Kristo, nya nahimo ka nang magwali sa Biblia. Mamana karon ang ato ang susihon kay mo bitaw gipasidad sa Biblia ayaw mo tuoy ang tanang espiritu. Ha? Susihan ninyo kung kiniya ba sa Dios kay daghan ang mutungha nga mga mini mga nang sao man ni mana ron. Nya daghan na ba karon na hasta please karsada magsurusinggit. Magamit-gamit ko na microphone. Praise the Lord, hallelujah, uban pa. Kinahanglan mo tuo kan Kristo nga mao ato maluluwas. Na mangutana ko anang nagyaw-yaw-yaw das na karsada. Sinugo ng Kristo? Lama-lama lang mo. Karon, kay pinili madiay, mao ka na ang sukaranan sa usa ka magwawali. Ha? Nga naman, tungod kay dili pwede, nga kung magwali ka sa Biblia, mangunay ka mismo sa imong kaugalingon. Maminaw lang ka diha kunuhay sa mga naay mga relihiyon ka ro, pasimbahon ka, mag-ukap-ukap o Biblia, naapoy mga Bible kunuhay study, nga ilang gikot, pagkahuman nila og paminaw na ilang Bible study, uy, nangunay na may nuog wali, pero sa Biblia ba, unsa ba'y sukaranan sa Biblia? Basahon ko ang Hebrehanon Kapitulo 5, versikulo 4, nag-ingon. Og walay tao, nga mangunay sa pagpahiluna sa iyang kaugalingon diha sa maong katungdanan, kundili sa Dios tinawag siya alang niini maingon ka nga aron. Unsa ang sukaranan? Unsa ang batayan? Ano ang batayan? Sang-ayon sa nakasulat sa Biblia, kinakailangan Tagalog tagamay ani Bradsam kay practice po ta ba kay turo Tagalog urbanis makarayo pod. Ang batayan hindi raw pwede nga sarili mo na kayo-kayo lang ang magwali sa maayong balita. Kinahanglan tinawag ka sa Dios. Pinili ka sa Dios. Ya mangutana ta ni mga magwali karon. Gitawag ang Kristo?
gipili kang Kristo, daghan man ni karon mga pagtulunan. Tibo kalibutan. Gihimong puhunan las Kristo, Brad Sam. Ha? Gihimong puhunan sa Kristo. Ha? Gihimong puhunan ang ngalan ni Kristo. Why nagsugo nining mga tawhanan ni? Kinahanglan daw ang giingon sa Biblia, kung magwawali ka, kinahanglan nga dili ka pwedeng mangunay ka sa imong kaugalingon, kung dili kinahanglan tinawag ka sa Dios. Ha? Mao ka na ang ipakitang pahayag sa Biblia, Brad Sam. Karon kung magunay-unay ka o gwali sa imong kaugalingon nga wa damang ka sugua sa Dios, wa gay ka kakitas anino sa Dios, nya nahimo ka ng sinugo. Unsa bay gipakita sa Biblia? Salmo 50:16, Brad Sam, na abay gipakitang payag sa Biblia. Kini amo adini biblical ni amo. Wala may magbinaba din he. Ha? Biblical ning amo Kung ikaw magwawali ka, kung way nagsugo nimo, nangunay lang kag basa-basa sa Biblia, ang nagsugo nimo imong pastor, ang nagsugo nimo ang imong leader, beon sabay gipakita sa Biblia, kadto mangunay og basa-basa sa Biblia nga wa sugoa sa ilang magtutulo nga mao ang Dios. Aniya, Brad Cesar, kung unsa ang dangatan nga may tabo niya itong mga taong nagwali o niya wala sugua, Brad Cesar, nagwali-wali lang ba? Nga, wala sila'y Dias na kalsada, mga sinugo. Mga yo nag-amos diskutan nga kadtong walang mga sinugo mo'y may katungod kay dili man pwede nga ikaw imo lang na tungod kay ang Dios man mo paliuna nimo sa imong katunggadana lagi. Pero ang dangatan diha kun di ka sinugo, amo na gingon matud pa dinhi sa Salmo 50:16, Brad Cesar. Gingon dinhi matud pa sa pahayag sa Dios. Pinaagi ni David gingon dinhi. Apan sa taong dautan, ang Diyos nagaingon unsay labot mo sa pagpahayag sa akong kabalauran. Ug nga ikaw nagadawat sa akong tugon sa imong baba. Sa ang resulta di ay, Brad Cesar, basta labot daw niya. Magwali ka o niya, wala ka sugua sa Dios. Ang Dios dili mang gilabot niya na, Brad Cesar. Correct. Basta dili ka sinugo nga tinuod, matod pa sa Dios. Adto matud pa sa Dios ngadto sa tawo nga nagwali nga dili sinugo, gingon dito, apan sa taong dautan, ang Dios nagaingon, unsay gingon sa Dios? Unsay labot mo sa pagpahayag sa akong kabalauran. Di mong gilabot ang Dios, Brad Cesar, sumala sa atong nabasa sa Biblia. Kunya, ang matod pa sa Dios, dautan ka. Wa kay labot sa akong kabalauran. Kunya, wa kay labot o sa malugar, gitawag ka sa Diyos og dautan ka. Mo na ang resulta na ito magwali nga ang ilahang pastor maura po'y nagsugo. Ha? Nga walay Diyos nga nagsugo nila. Dautan ka. Pamalandungi ko no ninyo mga pastor, kamo alam mo kasuko. O kaya na may pagbutyag sa mga manununto, kaya na arabay manununto, ibasa na bito na namo kanina sa piso. Gunay mga manununto nga mga magwali. Ay mo kasuko. Gipahayag lang ni namo. So dili di ay tanan nga magwawali, iya sa Dios. Kinala sinugo kamo na ang gipakitang payag sa Biblia. Karon unsa bay giingon dinhi sa Lucas kapitulo 11:35. Dugang pa ni giingon. Bato pa riyo. Lucas kapitulo 11 bersikulo 35. Isuwat siya inyong mga notebook. Kaingon niya mo nga, taka ni mga ministros PBCM. Asay pataka na nang nabasa, basahin yung Biblia. Huwag di ba tinood? Kung sa'yo kaingon dari. Lucas, kapitulo 11, versikulo 35 na ingon. Busa, mag-amping ka basi ang kahayag nga ana kanimo kangit-ngit di ay. Unsa di ay ang pagpasidaan sa Biblia? Kinahanglan daw mag-amping ka. Base ng imong giingon nga kahayag kangit-ngit di ay kay kinsa magoy nagwali ro kangit-ngit. Di siyempre kahayag yun ang ila ka Dios ko ang gidala. Pero nag-ingon ang Biblia, mag-amping ka. Basin ka nang giingon imong kahayag kangit-ngit di ay. Ang pangutana, Brad Sam, kinsa di ay at tag-iyan ng kangit-ngit, Brad Sam? Ang Dios ba mao ang tag-iyan ng kangit-ngit kay matud pa sa Biblia, busa mag-amping ka basin ka nang imong kahayag kana bang ilan nila kamatuoran ba? Kangit-ngit di ay kay naapo di ay kunuhay kahayag ng ilang pagwali, pero ang luyo anak kangit-ngit di ay. Pero kinsa ba di ang
tag-iya na ng kangit-ngit, Brad Sam, buhat 26, versikulo 17 o 18, Brad Sam, kay anong triso na to ni? Kinsay tag-iya ng kangit-ngit? Ang Diyos ba o ang Yawa o ang Satanas ba? Aniya ba Cesar? Atong kuaag payag kung kinsa ang tag-iya ni anang kangitngit. Dinhi sa atong mabasa sa buhat sa iyang kapitulo 26. Tisiting ato Versikulo 17 atong pagbasahon unya hantod nato sa pagbasa sa versikulo 18 giingon dinhi sa nakapahayag lugar sa Biblia. Giingon nga magapalingkawas ako kanimo gikan sa mga tao ug sa mga hintil kang kinsa paadtuon ko ikaw aron sa pagpabuka sa ilang mga mata aron sila managpamali gikan sa kangitngit ngadto sa kayag o gikan sa kagamahanan ni Satanas ngadto sa Dios. Kinsa tag-iya sa kangitngit, Brad Sam? Ato mabasa Brad Cesar, ang tag-iya sa kangitngit ang mao day si Satanas na matupag giawhag nilang kinahanglang mga pabalik kamo gikan sa kangitngit ngadto sa kayag kay ang kangitngit iya guna sa kagamanan ni Satanas busa dadon ka dito sa kayag nga mo ngadto sa Dios ang tao busa ang kangitngit mo si Sar ang tag-iya mao si Satanas. Busa ang Biblia nagtambag daghon aron sa pagpabuka sa ilang mga mata aron sila managpamali gikan sa kangitngit ngadto sa kahayag. Ang purpose di ay nato, Brad Sam, nini ato ang gihimo nga naay ato pagbulgar sa ato mga buhat sa kanang gitawag og kanang mga manununto ba aron nga sila mabalik ngadto sa kahayag kay gikan man sila sa kangitngit. Mo na ang purpose nato nga kinsa ang tag-iya sa kangitngit mao si Satanas nga masuko day mo nga naman sa Biblia lugar. Alang-alang po, kinsay mo dala na anang maong balitaa, di siyempre katong tinuod nga magwawali ka sinugo. Nga kami ba sinugo? Oo! Basa ako no, Brad Sam, doon na ba'y mga tao nga gihimong kasangkapan nga magwali sa Espiritu Santo? Basa, Brad Sam. Para dili sila makaingon nga minita. Nga sa atong ang atong pagwali sa Espiritu Santo, Brad Sam, dili tinumutumo kung dili na ay nagsugo na to. Nabay mabasa, Brad Sam, na ay mga tao nga magwali sa Espiritu Santo nga mao pabuka nato mga tao nga naa sila sa kangitngit ibali nato sila sa kagamahanan sa Dios. Aniya Cesar na ay mga gisugo lugar ang Espiritu Santo Cesar sa pagpamatuod nga kana kung kinsa kana mo kana ang mga tao nga may katungod sa pagpamatuod kay sila mga sinugo nga nagsugo nila mao ang Espiritu Santo sumala sa Biblia niya. Unang Pedro siyang kapitulo 1 bersikulo 12 inyong patalingugan ug kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kundili kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gipabaluna kaninyo pinaagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit ng mga butang nga niini ang mga manununda nangandoy sa pagsudong busa doon na yung mga tao di ay nga gihimong kasangkapan nga sinugo para sa pagpamatod sa pagwali sa maayong balita sa Espiritu Santo nga kana natuman kana dinhi na to atong panahon karon nga natuman kana sa mga ministro o mga membro sa pagtulan ng PBCM tungod kay ang PBCM maoy nagpamatuod sa pagwali sa maayong balita sa Espiritu Santo. Unya namakak me. Sinugo me sa Espiritu Santo. Kinsa ang among gipaila nga sinugo mi sa Espiritu Santo? Walain. Walay ko kaulaw, walay ko kahadlok. Walain ang nagtudlo sa Biblia ang among langiton nga magtutudlo Divine Master Tomas Iho niyo Senyor. Kamo, sinugo mo Kristo, biasa mo nakakita ni Kristo be. Kung ano man diin mo nakita. Kamo mga magwali karon nga naminaw. O katong mga membro po sa nagkalaing relihiyon. Pangutan ako na inyong pastor, inyong mga mesto, mga pare, o diin sila nakita ni Kristo, nga nahimo silang magwali ni Kristo. Kunya kamo po nga mga membro, nga mga ordinaryo, igor po na minaw nila. Ang inyong kaalam, diar po sa inyong mga pastor, mga ministro, gatsakunog, uban pa. Busa ingon ana. Ang gipakitang pahayag sa Biblia. Unsay purpose na mo? Ngano gihimo na mo ni? Para ba lang sa mong kaugalingon? Dili. Na-purpose na mo ani. Ang Biblia mismo nagpahayag sumala sa Proverbio sa iyang kapitulo 24 bersikulo 11 unsay gipakita dinhi.
luwason mo kadtong nangadala ngadto sa kamatayon. Doon na di ay pagluwas nga nadala ngadto sa kamatayon. Ato niya ni susiyon o kinsa ni si kamatayon. Ang purpose na mo ni nga luwason namo kamo. Ha? Mato pa sa Biblia, luwason mo kadtong nadala ngadto sa kamatayon o kadtong mga naandam na aron pagapatyon tanawa nga sila imong magunitan. Ang purpose namo isip ni magwalis sa Espiritu Santo nga luwason namo kamo kay nadala kamo ngadto sa kamatayon. Ha? Matud pa sa gipakita sa Biblia. Di ang pangutana nato Brad Sam, ato ning usisahon kinsa kining kamatayon nga ato silang luwason. Diha nga nang maong kamatayon Brad Sam gipakita bagyod sa Biblia ug kinsa kana si kamatayon. Unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 26 Brad Sam, susihon tani si kamatayon ug kinsa ba kana si kamatayon, kaaway ba na sa Dios ug dili ba na kaaway sa Dios kana si kamatayon nga diha nato luwason ang maong mga tao. Ay mo kasuko mga pastor, mga ministro. Bibasa Brad Sam. Ani Brad Cesar, basahon ta nini ang kung kinsa kana sa kamatayon Brad Cesar nga matud pa sa gipangutana mo nga matud pa kaaway ba na sa Dios o dili ba na kaaway sa Dios. Susihon ta na sa imong gibasag ingon nga sitas sa unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 26 ang atong pagbasahon no antod sa ato lang basahon ang 26 ba siya 26 lang ug ang katapusang kaaway nga pagalaglagon mao ang kamatayon. Kinsa dahil na katapusan nga kaaway nga pagalaglagon sa Dios badsam mao kana si kamatayon. Si kamatayon. Bekin sa magyod gitin-aw bagyod sa Biblia nga kana si kamatayon mao bagyod ang yawa Hebrehanon 2:14 badsam. Aniya ba Cesar kung kinsa nas kamatayon nga kinanglang ang luwason nato sila. Kinanglan ang tao nga kinanglang luwason dia karon kanang para siya dili siya maadto ngadto sa kamatayon nga mao ang yawa ato man yawa man na Cesar o Satanas kay matud pas imong gingon sa Hebrehanon 2:14 sa iyang kapitulo 2 bersikulo 14 mga kaigsunan pruiba nga kung gingon ko nga karas kamatayon mo nang yawa atong pruibahan dinhi sa bersikulo 14 sa kapitulo 2 gingon usa sanglit ang mga anak nakaambit man sa unod ug dugo siya gayud usab miambit ni aron pinaagi sa kamatayon malaglag niya ang may gahom sa kamatayon nga sa ato pa ang yawa. Oy, delikado. Si kamatayon day Brad Sam nga diha nato luwason ang mga tao mao di ay kana si Satanas kon yawa. Kuyaw Brad Sam. Ingon ana ang purpose ni Master nga diha kamo luwason namo kay naa kamo diha sa kangit-ngit. Nga unsaman ang paagi sa pagluwas Brad Cesar para dili ka madala dito sa kamatayon mo nga mo nang yawa niya basahon ko Brad Cesar ang nakasulat sa Judas dugang pruiba nga kinanglan nga mo nay paagi lugar sa pagsakmit sa pagluwas niya ng kamatayon nga mo nang yawa. Matud pa din ni sa Judas ang kapitulo 21 atong pagabasahon niya bersikulo 22 hantod sa 23 Brad Cesar ingon dinhi ug patuhuan ninyo ang uban nga mga nagaduha-duha sumala nagaduha patuhuan ninyo ang uban nga nagaduha-duha luwasan ninyo ang uban pinaagi sa pagsakmit kanila gikan sa kalayo ug uban kaluy ninyo dinuyugan sa kadlok matud pa nga pagadumtan ninyo bisan pa ang biste nga mabuling sa unod. Busa ang paagi di ay sa pagluwas Brad Cesar, pinaagi di ay sa pagsakmit para ang tao dili madala ngadto sa kamatayon nga mao nang yawa Brad Cesar. Sumala sa atong nabasa sa Biblia. Karon kay sakmiton maday namo mo ngadto sa kanang gisgutang kalayo. Ha? Nga ang tagiya na mao ang yawa kung Satanas mao nang gipakita sa Biblia karon unsa bay but pasabot anang kalayo pod ha kay tag-iyas kamatayon kangit-ngit ang yawa unya do na poy pagluwas pod ni anang kalayo atong hubaro ng kalayo kung unsa nang kalayo kana bang kalayo nga naa sa inyong abuhan nga naglungag mo dili ingon na oy ang Biblia sambingay na be atong pangitaon
Unsa ba kining kalayo nga diya kamo namo sakmiton, diya namo kamo luwason? Ayan Biblia may atong pasultihon. Dili sa Santiago sa iyang kapitulo 3 bersikulo 5 ug 6 nag-ingon. Maingon usab ni ana ang dila maoy usa ka gamayng bahin sa lawas o ginapanghambog nini ang mga dagkong butang pagkadako sa lasang nga masunog sa usa ka gamayng kalayo. Iunsa di ay ang gisgutang kalayo? Matod pa sa 5 maingon usab ni ana ang dila. Dila day Brad Sam, dili day ng kayo nga naa day dihas abuhan. Ha? Ang kalayo day nga diha namo kamo sakmiton, luwason. Mao day kanang dila. Ha? Nagipakita sa Biblia. Basahon ko balik. Maingon usab na ang dila may usa ka gamayng bahin sa lawas. Kay ang dila na ginas lawas o ginapanghambog nini ang dagkong mga butang pagkadako sa lasang nga masunog sa usa ka gamayng kalayo. Ang kalayo day nga gisigutan Brad Sam, mao day ang dila. Na karon ngano mang dila man ang kalayo. Kaya na ay mga pastor, mga ministro, mauban pang mga magwawalis Biblia, asa may ilang gigamit sa ilang lawas, ibang dila. Diya sa dila, mga pagsulti. Manggawas ang ilang mga sinultihan. Magdaladala, kunuhay, og Diyos, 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 Diyos. Pero, nagpatuo nga mga sinugo sa Diyos. Oo, nagpatuo, pero hambog lang di ay na ang ilang gibuhat. Ha? Gingon pagkadako sa lasa nga nasunog sa gamayng kalayo nga ang kalayo maong dila. Alalang di ka masunog ug mamimbro ka sa ilang pagtulunan nga matud pa na nila walay reliyon makaluwas. Way reliyon nga basas Biblia mao man na roy dakong binuang daghan ako na nasugat anak Brad Sam. Nga ay mga pagtulunan nga dili Brad walay reliyon nga mabasa sa Biblia mao ba? Usa ang gibuot day pasabot bro si Sir nga kinanglang luwason ng mga tao pinagi sa pagsakmit. Tud kay naa day sila nagasunod niya ng mga naulipon day sila niya ng pinagi sa mga pagtabi nga din gigamit ang mga dila bro si Sir sa mga pastor. Nagiingon sa kalayo. Mo na katungdanan nato nga mga alagad sa Dios na kinanglang sakmiton sila, luwason sila. Tud kay nadala sila niya ng mga kanang mga pagtudlo nga dili mao nga pagtudlo. Ha? Karon bay Brad Sam kay matud pas ubang reliyon. Wa may reliyon makaluwas. Wa may reliyon mabasa sa Biblia, mao ba? Be tanawon ta kadto mga pastor nga nag-ingon nga walay reliyon. Be, basa Brad Sam, Biblia atong basahon Brad Sam, dili binaba. Santiago kapitulo 1 bersikulo 26 ug 27 Brad Sam kay na ay mga magwali karon nga mingon walay reliyon oy nga makaluwas, walay reliyon. Yatira. Be, what ay makabasa ni pastor, ministro? What ay makabasa ni? Basaho na to ang nakasulat sa Biblia, brasisa, na ibuong taanin nilang mga tawana. Nga moingon silang wa kuno relihiyon makaluwas. Nga mabasa sa Biblia po. Isgot sa nga way relihiyon makaluwas, di. Anong matud pa kun wala, di. Aw mo gyud nga nasakto gining atong mga pastor nga nagsulti ana. Pero kay naamay mabasa na to, brasisa, nga naay tinuod nga relihiyon. Putli, matud pa way buling. Sige. Way mansa niya Santiago siyang kapitulo 1 bersikulo 26 Ito 27 antod sa 27 atong ilawas gingon. Kung adunay maghununa nga siya religyoso, ug wala siya magapugong sa iyang dila, hinunua nagalimbong sa iyang kaugali, matud pa sa kaugalingong kasing-kasing. Basta dili ka makapugong sa imong dila kay ang dila lagi mo na gingon nga usa ka kalayo, gamay nga kalayo, gamay kalayo nga mo'y makapasunog. Malimbungan ka. Malimbungan man ka. Busa giawhag matud pa ni Santiago kung adunay nagunaw-una kuno nga siya religyoso ug wala siya magapugong sa iyang dila, hinunua nagalimbong sa iyang kaugalingong kasing-kasing, ang reliyon ning tawhana matud pa ni Apostol Santiago dili magpulos nga naman. Ha? Matod pas 27 og matod pa ang relihiyon nga putli og dili bulingon sa atubangan sa Dios nga atong amahan mao kini ang pagduaw sa mga ilo og mga babaeng balo sa ilang mga pagkaguol og ang pag-amping sa kaugalingon nga dili maugawan sa
kalibutan no na di ay gingon nga relihiyon nga maputli o putli mga kaigsunan. Na ay mabasa nga relihiyon Brad Sam. Nya asa naman to gingos pastor nga way mabasa nga sa Biblia nga na relihiyon. Dugangan pa nako pastor. Patakar mo tulo-tudlo ha inyong gipasalaag na mga tao ha. Laruha gali na pastor, mga ministro. Laruha taon na ninyo do. Ha? Laruha ninyo ng inyong mga membro ba taon pagtudlo do. Ha? Ayaw yung taon ipareho ninyo nga tumos kalayo. Di mo madlok ang inyong mga membro, mapareho mo ato mo sugnot sa kalayo? Patakan mo tulos Biblia ha? Magtarong mo mga pastor, oy! Be, napabay mabasa pastor? Na, basahon ko. Maugapon ang Biblia. Unang Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 16, ang Biblia nga ito pagbasahon, ang pulong sa Diyos. Be, paminaw pastor, mga ministro, nga ito nag-ingon, nga way reliyon, nga mabasa sa Biblia. Ha, palit og ang pulong sa Diyos. Kamu mga pastor, ha, pataka mo panudlos mga tao ha, yung gipasalaag ang mga tao ha, laruha gali na do. Masay babasa pastor, basahon ko pagbalik, Unang Timoteo, Kapitulo 3:16, nga ang Biblia, nga ang pulong sa Diyos na iyon, dili ikalalis, nga kahibulungan gayod ang mga kamatuoran sa atong relihiyon, nagpadayag siya ingon nga tao, gipamatud-an sa Espiritu Santo nga siya matarong, nakita siya sa mga anghel, giwali ngadto sa kanasuran, gituhuan sa mga tao, o gibayaw ngadto sa langit. Oh, naa malagi mabasa pastor, nga relihiyon nga matud pa dili ikalalis nga kahibulungan gayud ang mga kamatuoran sa atong relihiyon. Unya pastor, mingon mo nga way mabasa nga relihiyos Biblia, naa malagi. Laro ha, pastor ha? Dugangan pa nako na pastor. Pagpalit og Biblia ang Katoliko, nga may imprimatur Julio Cardinal Rosales, bayon sa pa'y mabasa na to, pastor. Naabay relihiyon mabasa, naagapon, usay giingon. Unang Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 16 na ingon. Walay makalimod, unsa kadako ang tinago sa atong relihiyon. Nagpakita siya, ingon nga tao, og napamatud-an nga matarong, pinagi sa espiritu, og nakita siya sa mga anghel, giwali siya ngadto sa kanasuran. Na malagi mabasa pastor, ingon ka nga way relihiyon. Unaunsa men tao ni mga pastora, oy, mao na ang giingon lagi sa Biblia, nga mga mini, nga mga apostoles, nagpataka ba, og tudlo ba, nga dili mo gitudlo sa mga apostol? Ha? Laro at tao ninyo, pastor. Ayaw idalahig ng inyong mga membro. Inaunsa man tao ni mga tawhana nga nagpataka, malaghubad sa Biblia? Ha? Beon sa bay kahulugan sa relihiyon? Ha? Unsa kining pulong relihiyon? May ning ato ning tudluan ning ubang mga pastor, Brad Sam, at patin tao ng ilang mga membro luoy kayo? Mingon, Brad, walay mabasa relihiyon, Brad, walay relihiyon makaluwas. Ayati ra. Unsa bay hubad sa pulong relihiyon? Sigwa ni kasabot yung mga pastor atong basahon. Unsa kining pulong relihiyon? Kana gikan kana kung atong basahon sa Latin, agiingon ka na gre o ligare. Unya kung ato na to nahubaron sa Hebro, religare, nga ang kahulugan ibalik ka ngadto sa Dios, o idugtong ka ngadto sa Dios, o isumpay ka ngadto sa Dios. Nganong idugtong o isumpay ngadto sa Dios man ang tao, Badsam? Unsa ba day ang naitabo day nganong idugtong ang tao ngadto sa Dios? Isaiah 59 versikulo 2, Badsam. Unsay hinungdan? Nganong idugtong ka ibalik ta ngadto sa Dios? Ang hinungdan, Bro Cesar, ngano nga kinanglang dugtungon ibalik ta ngadto sa Dios, mo nang gitawag og religare o relihiyon. Tud kay ang tao nagkasala man, busa doon na sila koneksyon nga nabugto sila. Gumikan kay nagkasala ang tao, busa mo hinungdan nga kinanglan ang tao na ay relihiyon para masumpay o madugtong pagbalik o pag-usab. Niya sa 59 versikulo 2 ang atong pagabasahon, matud ba din ni sa Isayas inyong patalinguan, apan ang inyong mga kasalanan maoy nakapahimulag kaninyo
ug sa inyong Dios ug ang inyong mga sala nakapatago sa iyang naong gikan kaninyo aron siya dili makadungog. Busa mo na hinungdan ba Cesar? Tud kay ngano nga naay reliyon kahulugan kay ang tao dunay nagkasala. nagkasala sila busa kinang kay nagkasala man mo kinahanglan sila dugtungon ibalik siya ngadto sa Dios. Mo na ang tao nga gikinahanglan nga naagyud kay relihiyon nga pasakupan. Karon unsa pay gipakita? Roma 5:12 o 14 nagingon. Busa maingon nga ang sala misulod sa kalibutan, pinagi sa usa ka tawo, ug ang kamatayon misulod pinagi sa sala. Og nga tungod nini ang kamatayon mikuyanap ngadto sa tanang tawo, sanglit ang tanang tawo nagkasala man. Mao na ang hinungdan. Pastor, ministro, ang kahulugan day sa usa ka relihiyon idugtong og ibalik ka ngadto sa Dios tungod kay ang tanang tawo nagkasala. Kinahanglan nga naa kay relihiyon nga kun imo nang basahon sa King James Version, dako kay tinago sa atong tinuohan. Karon sa Biblia, Brad Sam, kay kanang tinuohan og relihiyon mao maor man na. Unsa ba sa Biblia, Brad Sam? Si Kristo ba doon ay tinuuhan? Pinadayag Kapitulo 14, versikulo 12, Brad Sam. Na ba tinuuhan si Kristo? Kaya kini mga pastor nga itong pangutanon, wa may relihiyon, Brad. Wa may makaluwas, Brad, nga relihiyon. Pataka ramang ka, pastor. Pagtarong, pastor, oy. Basta ta, Brad Cesar? Na ba tinuuhan si Kristo? Matud ba din sa ingon mga sita sa pinadayag sa iyang Kapitulo 12, versikulo Kapitulo 14, versikulo 12. Matod bin ni sa atong mabasa sa Biblia mga kaigsunan. Inyong patalingugan. Anya niini matud pa ani ini ang agda alang sa pagkamainantuson sa mga balaan, sa mga nanagbantay sa mga sugo sa Dios ug sa tinuuhan ni Hesus. Kaning tinuuhan malagi. Kung imo nang pasahon ang lain nga translation ba Cesar? Mao nang relihiyon. Nga mao nang relihiyon. Busa si Kristo na ay relihiyon nga. Unsa ba ang relihiyon ni Kristo o tinuuhan? Roma 16:16. Matod ba ni sa Roma 16:16 ba Cesar? Ato manang pagbasahon pirmi kanang maong bersikulo 16:16 matod pa gitug-an ni Kristo. Nga matud pa dinhi sa maong bersikulo pagpangamustahay kamo matud pa ang usag-usa pinaagi sa balaan nga halok ang tanang mga iglesia ni Kristo nangumusta kaninyo busa muna ang reliyon nga gitawag iglesia katawhan ni Kristo katawhan na ni Kristo tungod kay si Kristo mo ang nagtukod ni ana sumalapas Kolosas 1:18. Siya ang ulo. Siya ang ulo. Busa mo nang ang tawag sana matud pa sa atong mga basa nga si Kristo mao ang ulo sa lawas nga matud pa ang iglesia sa di bersikulo 18 giingon inyong patuigon siya mao ang ulo sa lawas nga mao ang iglesia. Siya mo ang sinugdan ang panganay nga gikan sa nangamatay aron nga diha sa tanang mga butang siya mahimong kinalabuan sa tanan. Gitugan dinhi nga si Kristo siya si Kristo mao ang ulo nga kun matud pa kun siya ang ulo sa lawas daw nga mao kanang iglesia. Si Kristo mao ang ulo sa lawas nga mao kanang iglesia nga kun kinsa kana nga mao gitan nga kanang lawas ug hain kana mo kanang mga membro Brad Cesar sumala pas unang Korinto 1:27 nga matud pas English version now ye are the body of Christ and members in particular busa katong mga lawas o nahimong ulo si Kristo ang iyang lawas mao katong iglesia sumala sa atong nabasa sa Biblia nga mo kanang iyang lawas nga gitawag kanang iglesia sumala sa nabasa sa Biblia. Mo kana karon ang gipakita sa Biblia nga luwason na mo kamo diha. Ni anang maong mga pagtudlo nga dili mao. Kamo sa mga membro diha ni ana
Kumo kay ang inyong pastor, mga ministro, o uban pa nga mga nagbasa kuno sa Biblia, narabay tao nga mingon, balaan na kay nagbasag Biblia. Ay, balaan, pataka naman mo. Nabay ipakita sa Biblia nga nagbasa sa Biblia, Brad Sam, nakasabot ba? Nabay mabasa diya sa Biblia, Marcos Kapitulo 12, versikulo 24. Dili ko mo kay nagbasa kay Biblia, gusto ka na. Daggar baro nagbasa sa Biblia. Diya pangutana, kung mo ba nagbasa sa Biblia, tinuon na sila? Mateo Kapitulo 12, versikulo 24, Brad Sam. Anya ba si Sar, basahon ta ang gingon mo nga sitas 12:24 sa Mateo inyong patalingugan, mga malnamo nga mga kaigsunan apan sa pagkadungog niini sa mga Pariseo, sila mingon kining tawana nagpasipal o nagpagula sa mga yawa. Marcos na Brad Sam. Marcos, dili Mateo, Marcos. Sa Marcos ba si Sar? 12, 24. Atong pagkasahon sa 12:24 sa Marcos inyong patalingugan, mga malnamo nga mga kaigsunan. Ingon ini ang gipayag sa Biblia o kanila si Hesus mitubag nga nagaingon, dili ba ang hinungdan nga nung nangasayop kamo nga kini tungod kay kamo wala makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. Musa mo ka na hinungdan ba Cesar nga matud pa ni Kristo nga mo hinungdan nga nakasayop sila o kamo katong mga tao datong panahon na mga Pariseo tungod kay wala daw sila makasabot sa kasulatan o gahom sa Dios sumala sa atong nabasa sa Biblia. O bubasa po sa Biblia ni mga pastora ba? Pero wa kasabot. Ngay ngano man. Ngano nagbasa-basa sa Biblia sa purpose sa unang Timoteo Kapitulo 1 versikulo 6 ug 7 ako dili binabaon Brad Sam kay ang oras. Buot lamang silang mahimong magtutudlo apan wa makasabot. Mo na ang tumong mahimong magtutudlo kanunay magtuon sumala sa ikaduhang Timoteo 3 versikulo 17 ug 8. Mo kada mga kaigsuonan ug mga kagalaan, ayaw mo kasoko nga mo gipahibalo nga dili kumo nga nagbasa sa Biblia tuohan na nato. Dunay mga sinugo gyud. Sama-samahan ang Israel sinugo, nakakita sila sa Dios. Sama kang Kristo sinugo ang mga apostol, nakita nilang ilang matutulo. Sama sab kanamo sa Espiritu Santo, nakita sab namo ang among langiton nga magtutudlo. Divine Master Tomas Eugenio Sr. Mo na nagtulo namo sa Biblia, pastor. Bosa, dili tinuod nga moingon ang mga pastor nga wala kunoy reliyon na ay mabasa sa Biblia nga dunay reliyon. Bosa kamo mga membro dia panggawas mo panggawas mo kay di ko na may maon ang inyong mga pastor nga na inyong mga magtutudlo nagpaysala ag na diha kaninyo. Bueno Brad Sam, tungod kay ang oras di magyud mo tugot, mingon na lamang kita sa atong magtutudo. Master Tomas Eugenio Sr., salamat Master sa panalangin o blessing di maghatag sa ibang mga tinunan. Ug mingon na lamang kami, nagkasalamat sa tanan ninyo nga nagpaminaw o nagsudog sa Facebook o sa YouTube. Mingon na lamang kinyong alagad sa kinginan si Brother Cesar pati uban sa kong kauban. O kinisab si Brother Samuel Montimuer, mingon ka lang kaninyo. Daghang salamat sa inyong pagpatalinghog ug maayong hapon kanatong tanan.